Amukang mama oy sa lipanugo shooter oy. Yahay bagay niya. Mupalit sila dito, sila mo inom. Di ako ila suguon. Yahay ba nila oy. Ako ang lawa oy. Ako ngini nga spider ba? Sundon nga ni de. Ako kinali nga ni makita ko ni nga spider ba? Ako ano ni oy. Hindi ko ani nga lawa ba? No, di pigka puto ng lawa oh. Kita ka lang karon nga lawa ka. Halin ka manggid karon. Kita ang dapit ka karon nga lawa ka. Taas di sa gido nga lawa gido. Asa ka manggid ni spider ka? Asa ka manggid karon na? Asa nga lawa eh. Naran sa mong puto. Kita makita na naman. Ako ginipaaway ba? Kamu ka nang Uy! Niyara ka man di ay! Grabe pagitihin pa pangin nagipatigwin ka sa baka! Nga ako spider ba kay ipaaway na ako. Ikaw unsa man ka diri? Lumapot ko yung spider. Niya nakikuha. Meron ko sa libot-libot gini ba? Wa gi ko'y nakita nga isagid ka spider. May pa magsulod ta dito. Kabantay ka diha. Oh, pinapikas lagi. Kabantay ka itong dugog bitaw nila nga sa mga katigwangan nga. Naya, among lawing. Tuwa mo laming ito agkaon sa baga. Dili baga, uling. Huli. Kabantay ka diha. Tama ito dito. Tama ito ta. Hindi makuha karon daghan kuha para makaulit ang daghan kuha ba. Para mapaaway na to. Para mahalinan puta dako ba. Para di sa tagkasapan ni mama. Maupod lagi para matagal to pat sa bugas. Ha. Hay. Ha. Ha. Oh. Dinhi na taman magbugbog na ta. Dito ka dinhi ko ah. Una na sa hina nimo pati mo kalo ah. Sige, sunod lagi tanan. Ta. Surbol gini karon. No. Makuha yung mukhang nanhi. Ting paita yan ni. Sus ako pa gihagit sa akong amigo. Sus kani karon gid. Padaghana gi milig damang spider gyud. Sus taas na sa lawa uy. Gahi apay kayo. Kay subayong ko ni para maibog kong kuan kauban. Karon. Ay ni nakasuludan ni. Patay gini karon. Nara spider oh. Kani. Dags. Ali ba kini among laming nga bungol? Uy, mo sa ba man kay ka? Gusto na din eh. Tanawa ba? Ni among laming nga di nga bungulo. Taraw. Ay among lawin bari na. Di may kagtuo. Katong agkaon sa baga. Nung bungol man na siya, di nakadungog. Hindi na tarasan na. Di lagi among lawing. Tarasan lagi. Tarasan na tarasan. Among lawing oh. Tarasan dulo na Klaro. dulo. Dakpon na na. Basi mahal na, basi mahal ka na. Dito ka ha. Uy. Sukol gid mo diya ha. Sino nang sa ko ah. Ngano nga gilaptan mo ko inyo ako nagilapot sa inyo ah. Nang nga maging sa spider. Susunod na gid. Ngano gilaptan mo ninyo? Sorry. Pagtumol mo nga, mahalin ka. Sorry. Buinami. Nilalagi may maguto. Di may mo. Andi na yung gipang suot. Huwag ka na yung gisaplot. Amo ni bon. Mo. Bus. Oh my God! Wow!
Bas. Sa ina. Ubo. Ani galong andi ni. Panglakan mo. Dun mo dito. Amilawing nga may bukag. Tarsan nga buhol. Nung nga po ko gusto. Ay, sis. Nung nga ko po gusto. Ay, Mira ko sa libot-libot gini ba? Wagi ko'y nagkita nga sagid kay spider. Ay pag dito tamay. Uy makasulog gid nga bata ba? Kailan ko to'y gidug lang nga. Pamulawing. tumulawing ito ang kaon sa baga. Nara mulawing oh. Narigo na mulawing. Waga! Shout out. Shoutout ko rin ni William Jones Asidre og ni Sarsi Labor Gagnan. Mura na ko i-shoutout walay lain. Paki-shoutout ko ni Ate Christine og ni Kuya GR og ni Ate Mayang. Shoutout ko kang DC nga. Bertudaso nga sa share sa video. Salamat sa imo kang MJ. Mamerto nga kailing. Mara ka shoutout. Shoutout ko sa tanan nga nag-subscribe, sa tanan naglantaw sa mong video. Shoutout dai ko kang Wepax. Salamat. Shoutout dai ko sa sa Kabuang TV. Sa kanang Kabuang TV, ang pangalan nila sa Facebook page Kabuang TV o sa YouTube sa channel nila Milski Taladua o Billiones Vines. Gapon na siya yung mga video. Shoutout dai ko kang Billiones Vines diya. Kang Marlon Inyola, shout out sa inyo. Salamat kayo sa pag-share. Kung tanan nag-support sa among video. Salamat kayo sa inyo ha. Hinaot nga padayon mo suporta sa amuha. Og maro daghang salamat di ay.